this evening, imong pahinggawason ang kada usa namo ug ang kada usa-usab nga maabot ni ining maong mga pulong. Gikan o Dios sa kangit-ngit sa gapos sa sala Ginoo nga mo'y nagbuta kanamo. Ablihi ang among espirituhanong pananaw nga makita namo ang klaro kaayo nga kaluwasan. Ang klaro kaayo nimo nga gugma, ang klaro kaayo nimo mga plano sa among mga kinabuhi. Nasayod kami nga ang taong walay pananaw o pagtanaw sa kaugmaon sa kinabuhi, nagapuyo diha sa kangit-ngit malaglag gayud. Mao nga, we pray, O God, pinaagi sa kaluoy nimo. Nga niining kagabion, masabta na mo og ayog mo nimo nga imong pulong, kahayag nga magtangtang sa among kangit-ngit sa pagkabuta nga espirituhanon o Dios. Salamat Lord sa tanan nga niya karon og sa tanan na nagsubaybay sa mga pagtudlo nimo. Amo ning gisalig o gipasalamatan diha kanimo amahan madawat namo ang tubag sa among pag-ampo. Sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus, kitang tanan moingon, amen and amen. Ang magapanglingkod tang tanan mga igsuon, karon nga kagabihon atong hisgutan kining espirituhanong pagkabuta, the spiritual blindness. Nakahinumdum ko ani ako ning nahisgutan sa mga nanglabay nga mga pagtuon nya karon nga kagabihon dunay pinasahi pod si Lord nga ipaabot sa atoa sa kada usa ani. So kagahapong adlaw nagkalingaw lagi mi og welding mga hapon na to. Niya kanang aning bag-o palagitang wala tay kasinatian kaayo, disciple pa man. No, mga nag-cut-on pa. Mugana og ayo ba? Lami kayong paminaw. Moto nga himo mig kurungan sa manok. Nya gaplano po may pangsumpayo na mo tong mga siparling na mugbo kay dugang unya sa porma sa atong kalsada. Nya samtang gakalinga wala lang wala welding. Unya antod gabi na pag didto nas pagpangatulog perting yung sakita nga akong mata nga hang kayo nga murag naay mga balas sa sod. Unya galisod nako og kanang naang di ko katog kay magsigig agas ang luha og imong ipiyong ngut-ngut kay hang kayo. Ang imong ipiyong. Muna nga, og maghayang po ka mo samot. So, nga akong gibuhat, murag kanang akong nawong naa sa unlan, yang gaubo ko, nga na, tuwad. Hangtod nga dili, jud ko makatog. Sakit jud kayo, gahilak jud ko kayo. So, nga akong gihuna-huna nga, magpasiga ko og flashlight. Pasigan ako ning suga. Pag pasigan ako sa suga, wala jud ko'y suga nga murag kay og itan-aw po nako nabay suga, sakit gyud kayo mo nang di gyud ko kita. No? Sa flashlight. Moto nga hilak jud og tamas Ginoo kay abi jud nako nabutan ako. Praise God nabuta. Naghilak jud ko ning ko Lord, unsaon naman ako pagbasa sa imong pulong. Unsaon naman ako ni pag-drive. Na daghan kay kog himuon imagine ragod tulo na kabuk at timanon ni Jeremy Liman katubig si Kizeya ako og ang bata naghana nagatimanunon og magkinaunsa ni hindi man jud makita nya pagpasigan ako sa suga sakit pag ginuon siya samot so murag na grabehan siguro to manang kamo ayaw jud magsuyop-suyop. Hello? So nakaingon ko nga, naunsa naman eh. Nya, dagan kayo kong nahuna-unaan, dagan kayo kong na-realize, dagan kayo gipakita ang Ginoo nga kanang bitang wala nako na-realize kaniadto. Gipahibaw ra ka sa Ginoo, unsa di ay kadako ang kadakong panalangin nga makakita ka, makasulti ka, makadungog ka, kining niya nato karon. Pero wala na nato na napasalamati sa matag adlaw. Munang suwayan sa Ginoo nga doon na po'y kapanahonan nga mawana sa imuha, patistingan ka ba?
Kuhaan kag kusog, diha nimo ma-realize nga, Lord, grabe wa man ito ibayad tong kusog nga akong naangkon kinadaghana na ato. Wa man ko nagpasalamat adto. Unya moabot ang time nga di ka kadungog, mo kaingon kang Lord, importante man da itong maminaw unta ko sa imong wali sa unom na ako di na ko kadungog. Mabot po ng time nga murag di nakakasulti. Kayong kang sayanga man oy sa una makasulti pa ko gigamit ra man ako nig pandaot panglibak. So muna grabe kayong pagpahinom sa Ginoo na nagpray ko niya sige ra jung gaagas ang akong luha. Di wala na jud ko nakatog pagkabuntag na mo lakaw mi kay kanang magpalit og gasol. Nya wala koy shades nga kanang black bitaw nga kanang pag shades jud siya. Sakit kaya kung mata nga ga-drive ko sa multicab. Kinasakitan na mo itong nagpalit ko og kanang shades. Ganiya, palit mi. Unya, karon ng hapon, kalingaw og kay happy birthday, Kuya Mario. No? Ako pa, gihatdan ni mo diri ha. So, naputoy lang yung birthday rong adlaw, no? Tagaloon. So, si Kuan, Malo ba to? So, pagkahapon na, dadto silang pastor, ni apas ko dito. Silang pastoros, hapon na to. Unya, ning ko sa ilaha nga, salamat kay naamo diri karon. Ampo isad ko kay kining akong mata. So, nagpray sila. Balik na ko diri, naka-realize jud ko og ayo nga, kining ato ang kinabuhi, kinadaghanan kaayo di ay og ang ayang pasalamatas Ginoo, pero dili ta mapasalamaton. Unya, daghan kayo gipahinumdom ang Ginoo. Kanang pila ka kauras nga sige ra kang gatubang ng Facebook. Kanang pila ka kauras nga sige kang gatubang sa TV niya. Kining atong vision sa mata panglantaw na to, dili nagkahurot na ni. Unya mabot ng time nga makaingon diyan perting sayanga di ito tanan. So ngayo sad kog pasaylo sa Ginoo. Sa daghang mga kapanahunan nga kining gasa igtatanaw na to, gigamit na to kanang mga walay hinungdan nga mga butang. Una nga, karon nga kagabion, gidala po ko sa Ginoo aning mensahe nga spiritual blindness. Spiritual blindness. Kay, kinibitang natay gitawag og kanang mayon tag spiritual blindness. Lapad kay ni siya, og lawom kay ni siya, og kaalam nga atong makabot, kung ato dyan ang kanang paninguhaon nga makatunan nato na. Kana bang makita nimo nga bisag giunsa pag-design, pagpaanindot, bisag unsa ka colorful, bisag unsa ka makapalipay kayo ning mga makita nimo sa palibot, pero kung dili ka kakita, di gyud ka malipay, tama? Kana bang sultihan ra ka nga, uy, Jisa, ninduta kayo sa bukid, uy, puti ang iyang color sa kanang tumoy sa bukid, unya, green nga, grabe. Di gyud ka malipay, wow. Ngana no? Di juga kakita unsa bisag unsa pa na kanindot. No? Munang kabantay mo paminaw batag drama, kanang sa drama murag i-describe nila bisag wala ka nakakita, mo picture out po nimo ninduta no? Nila pang ikuan og unsa jud kanang napod sila talent kay nganana, pero lahi gyud nang makita nimo. Lahi jud kay nang makita nimo. Now, gidalatan ni Lord ni ining maong pagtuon sang gitawag og spiritual blindness kay maybe nakailata sa ngalan ni Ginoong Hesus ug nagsimba ta niya, nag-alagad ta sa iya. Pero wala na tay kadasigon, kalipay, wala na kay exciting, di na ka excited, wala na excitement. Ang nahitabo di ay doon na nay spiritual blindness. Nga wala nimo nakita unsa ka anindot ning kinabuhi sa pagpangalagad sa Dios kining Kristohanon nga kinabuhi. Wala nimo nakita. Mauna nga diha na nato mibaw-an nga grabe di ay ning spiritual blindness nga maoy mo strike sa atuang nga mga Kristohanon. No? Bisan sa pagdesisyon sa kinabuhi, pagpili, pagtanan nato mga gimbuhaton, dapat yung maklaro nato na og ayo. Nagisulti na daan dito sa Hosea nga, for without vision, sa Proverbs, sulti dito nga, wala gyud tay palanglantaw mo malaglag gayud. No? So, balik ta, arin na ta sa ato ang pagtuon karon unya, kanang paninguhaon na to pag-ayo nga mopauli gyud tang naa jud tay makatunan. Amen ba? Sa John chapter 9,
Si Ginoong Hesus napaila-ila niya ang iyang kaugalingon ngadto sa buta. Pero makita usab nato nga kining mga taong nakakita ni Ginoong Hesus ug nakadungog niya nagpakabuta bungol. Hinungdan nga kung sabto na to pag-ayo nga sa pagbasa nato naning John chapter 9, makita nimo diha nga ang buta nakailaog ayo sa Ginoo, pero ang mga nakakita sa Ginoo nga dili buta maot ang ilang nakita. Puno sila jealousy. Sa laktod nga pagkasulti, nahimo silang nabutaan spiritually. O kining mga buta, dili lang kay naambli ang mata nga physical, nga nakakita siya sa tao sa palibot, sa gibuhat sa Dios, naambri pagyud ang iyang espirituhanon nga mata. Og mao ni nahitabo sa kada usa nato. Amen ba? Munang bless kayo ta mga igsuon. Masabtan nato ni tanan ingon diha sa verse 1. Samtang naglakaw sa Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Kita no. Sukad pagkahimugso nato, daghang nakabuta nato. Sa inan kagiingnan ta nga maunay Ginoo. Dito sa luon, dihay dako-dako manggod pod siya nga Dios mo nang nya wala na impas mo nang giuli. Gikuha ba? Gi-embargo. Ang binakog motor ay embargohon. Ampil po din yung mga ribulto. No? Mga gisgutan kaganina ni Pastor Rose. Nga, ipang embargo kay wala na impas. Nya na ito'y Judith. O kanus Asya Bayran. Ha? So, nabutaan taan ang mga butanga, mga kapatid. Nahigmata ta nga maunay kamatuuran nga gitudlo. Kay giklaro man pagsulti sa Biblia nga ang mga gitudlo sa tao maoy gihimong daw kamatuuran nga nagagikan sa Ginoo ug ang mga gitudlo sa Ginoo nga mao ang mga kamatuuran gihimong bakak. Munang mga tao nagsubay sa gitawag og pagtulunan nga hinimo sa tao mga tradisyon, mga tuo-tuo, pero wala nagsunod sa unsay mga pagtudlo sa Ginoo. So, usanas grabe nakabuta, sukad pagkahimugso nato. Ug doon na pa yung mga tao nga hangtod karon buta, kanang moingon nga, ugasa ko na tao ato kung mamatay. Luoy kayo. Munang bless gug kaayo ta mga igsuon nga ni ang pulong sa Dios nag-abri sa atong espirituhanong pagkabuta. So, ningon diha buta siya, sukad siya matawo. Grabe no? Kung yung na ay kanta mga igsuon sa I don't know sa nang kanta basta kay ningon diha nang kanta nga buta kita sa pagpakabana. Mo nakadungog ko na sa radyo. Oo. Unya ningon yang verse 2. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya magtutudlo kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta, siya ba o ang iyang ginikanan? So, gusto nilang kini mga tinun-an, gusto nilang masayran ang rason nganong buta ning tawhana. Mausab ta. Gusto nato masusig gyud og ayo ngano man ning usab ning nahitabo nako nganong naa man ko ani nga spiritual blindness. Nganong Kristohanom ta ko pero di ko malipayon. Nganong naa man unta ko sa simbahan pero ngano man ni unsa man ni hitabuan ni. So gusto tang magpakasayod. So unsay rason nganong nabuta ta? Unsay rason nganong kinsay rason nganong nabutaan ta? O sa unsang paagi ta nabutaan. Nalang masabtan nato ni pag-ayo. Gani dili na nimo makita ang mga kamatuoran nga gisulti sa Biblia kung nabutaan na ka sa tawo. Ni magtan-aw kaning tawhana makaingon gyud kang praise God, hallelujah. Unya nabutaan na day ka kadi day na mao. So padayon na to ningon siya ba? Nangutana ni mga tinun-an. Unsa may kisa may rason? Sala ni niya or sala sa iyang ginikanan? Ang tubag sa Ginoo naa sa verse 3, si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o mga sala sa iyang ginikanan, siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Kanang naa di ay moabot nga pagsuway problema sa tong kinabuhi. Mao di ay nay oportunidad sa Ginoo nga mapakita niya ang iyang gahom. Pero kung ang problema kining tawo nga nabutaan spiritually adto manis mananambal mudagan.
adto man ni sa mga barangan mo dagan. Dangop man ni ditso og mga medisina, so dili mapasidunggan ang ngalan sa Ginoo. No? So, anya ningon pag yun sa verse 4. Samtang adlaw pa, kabantay mo, kining verse 4, gisulti pod ni Lord dito sa chapter 11. Katong banhawon niya si Lazaro. Ningon na mga tinunan nga, uy, Ginoo mo balik ba dito sa Judea nga, ang mga tao dito nagplanong batuon ta. Nya nisulti si Lord, ningon siya nga, samtang adlaw pa, buhaton ta. Ang buhat sa nagpadala kanako kay moabot ang kagabion. Diri pod sa verse sa 9 verse 4, ningon pod si Lord diri mao gihapon, samtang adlaw pa kinahanglang buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako kay moabot ang kagabion ug wala nay makatrabaho. In other words, dunay time, nay panahon. Pag panahon ni Lord nga manghimo siya mga milagro, dapat mahitabuan ang panahon na kay moabot ang panahon nga dili na ang ayang himuon, usa pa ta magtinguha sa pagbuhat. Si Lord magapahinumdum nato kining atong gitawag og spiritual blindness. Because ang spiritual blindness nato nagsigig sulti nato nga unya na. Basa ang Bible unya na. Nagabiin na lang ugma na. Sunod adlaw na lang. Sige lang gaunya na. Muna yung sunod samtang napay kay gayunan. Mayroon ang samtang adlaw pa, it means good time. Naay ka maayong kay gayunan o insaktong kay gayunan. Buhatan na. Ingon ang verse 5. Samtang aniya pa kos kalibutan ako ang kahayag sa kalibutan. Now listen to this. Kini nga kahayag ang gisgutan ni Lord. Mo nang kung magwilding mga igsuon, diya na ko nakitaan ba nga dili ko nakakuhag mensahe ana. Nga og magwilding na ay ngit-ngit nga ibutang dinhi sa kana bang murag unsay tawag ana? Kana imong mask nga naay shield, dark shade, dark glass. Nga inigtira ni mo ana, kanang, ang dili ni mo na siya makitaan kung di pa musiga. Inigsiga, kung saan ni mo makitaan og ayo tong nangatunaw nga puthaw nga mooy mo. Mupatapot, yan taputon ning puthaw. Makita to ni mo ayo. Unya, kung wala to siya, ang grabing kasuwaw ato di nimo makita na unsa to siya didto. Unya ang grabing kasuwaw mudaot pagyud sa imong mata. Una nakita nako ni dinis Biblia nga ang glory ni Lord nag-apli sa mga mata sa mga buta apan naghimong buta sa mga nag-ingon nga sila makakita. Kana ganing mo ingon tag makakita. Naghiskutas Biblia, it means mga self-righteous. Wala na nagkinahanglan o glory, wala na nagkinahanglan sa light nga mao si Jesus, kay sila nag-ingon nga naa na sila sa pagkamatarong, naa na sila sa kahayag. And that is why ang glory ni Lord makabuta sa ila, ang kahayag sa Ginoo nakabuta sa ila. Mo ni nahitabo diri. Eksakto kayo. So, dira balikan na to. Ningon diha pagsulti sa verse 6, human ni agsulti ni ene si Jesus nang luwa sa yuta, naghimog lapok, ginamit ang laway. Unya gihidhid niya gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tawo o giingnan. Lakaw panghilamos dito sa linaw sa Siloam. Kining Siloam ang ngalan nagpasabot nga gipadala. Ang kahulugan ni ini gipadala. So automatic musulod dayon si Jesus diha. Pag ingong tubig sa Siloam, unsang Siloam? Gipadala. Kinsa may gipadala sa Father? Si Jesus. So pag ingon ni Lord nga lakaw sa Siloam, nagtudlo siyang dangop sa anak sa Dios, duol ni Jesus. No? So gigamit lang ni nga symbol kining Siloam. But gisukod pod ang iyang obedience ani. Busang tao. Okay, or unya ang iyang, asan na ta? So busan milakaw ang tawo, og nanghilamos, og unya, mibalik siya nga makakita na. Simple ra kayong nahitabo, no? Ang luwa si Lord, kuha niyang lapok, giumol siyang laway, gipahay dire niya, panghilamos dito sa Siloam. Gapadong siya sa Siloam, ingana, tingalin ni siya. Or gakap-kap ba ni siya? Gahikap-hikap siya sa palibot, arong makaabot siya atong tubig sa Siloam. No?
Samtang nagpadong siya dito, butas siya, pagbalik niya nakakita na siya. Mao to nga kinahanglan yung naay obedience ug unsay gisulti sa Ginoo kay diha man ang miracle na hitabo. Amen ba? So lapok yang gigamit. Wala po na nagpasabot nga nagwielding ka diha galuha og ayon imong mata. Magkuha kag lapok inudnod na imong mata. Dili na formula. But this time si Lord nagtudlo lang gyud kanang gitawag og obedience. No? No, unya masabtan nato na pag-ayo. So may mingon kaniya, okay, sa verse 8, unya ang mga silingan o ang mga tao nga nakakita kaniya, nga nagpakilimos sa wala pa siya naayo, nangutana, dili ba mao man kini ang taong kaniadto, kanunay nga naglingkod og nagpakilimos? Ayo, unsay atong mga pagkinabuhi kaniadto, sa dihang wala pa ta nakakita sa kamatuoran? Wa pa ta na kaangkon sa kahayag nga mao ang Ginoo. Halos kada adlaw sige tang kapakilimos og milagro. Halos kada adlaw sige tang kapakilimos og kaluoy. Kada adlaw maluoy unta ang Ginoo. Kaluy-an in tawon. Muras tag sige nga na manulti. Maluoy ang Ginoo og kaluy-an. O sige tang kapakilimos, pero karon na abli na ang atong espirituhanong pagkabuta, sure na ta nga di na ta moingong maluoy ang Ginoo. Kay kabalog yung tang naluoy siya. Klaro kayo. May bawaan mo ning tawo nga dili pa kayo sure siyang pagkinabuhi kay siging kapakilimos. Anak siya sa Dios pero magpakilimos siya sa Dios. Imagine kunuha anak ka og hari. Unya maglingkod ka dito sa gate sa palasyo ug magpakilimos sa mga tawo. Sa mga tawo, maglingkod ka sa ganghaan sa gate sa palasyo. Unya daghang mga tawo mosulod og gawas magpakilimos ka. Unya ang kamatuoran ikaw ang tag-iya sa palasyo kay anak ka sa hari. Naglibog ta ani kaning natay spiritual blindness kasi itang kapakilimos ni Lord. Pero kandi ang nasayran na yun nato, naablihan natong espirituanong pagkabuta, dili na ta magpakilimos. Gani ningon na gihatag na nimo ang pagbulutan. Ha? Napabata, amen? Sa verse 9, may maingon, mao ka na siya, apan ang uban maingon, dili, pareho lamang na sila hitsura. Busa ang tao, mitugan ako bitaw. So mga tao, lain-lain ang opinion. Maot man na. Hala, mauni labutan, no? Di, pare-pareho ra siguro hitsura. Nadunggan man niya, ningon siyang ako bitaw to. Indutag na yung istorya na sa gawas, no? Na makadungog ka ba? No? O di ba kay adik man yung tawanan? Yung lahubog man sa una. Bili siguro, oy. Lahi siguro to. Masig, pare-pareho na sila gitsura. Makadungog ka na, may ako bitaw to. Gibag-o ko sa Ginoo. Dalamian, no? So in other words, kining bakol nga na-encounter sa Ginoo ni tindog. Kining bungol nga na-encounter sa Ginoo nakadungog. Kining patay nga na-encounter sa Ginoo ni bangon og nabuhi. Kining amang na-encounter sa Ginoo nakasulti. Kining buta nga na-encounter sa Ginoo nakakita. In other words, pagka nahimamat na nato ang Diyos kinabuhi, dunay kabag-uhan nga istoryahan sa mga tao sa gawas. Kanang kabag-uhan nga naa nimo ilang hisgutan maubitaw di ba kuan man na siya sa una maulagi pero murag basig dili po na mao basig na igo po nagkilat basig no. So naadyoy kausaban kanang espirituhanong pagkabuta nato nga karon giayon nata sa Ginoo dunay makita ang mga tawo nga maghisgot sila ug giunsa ka naunsay nahitabo nimo. No, di ba proud kayo ta nga madunggan nato kana si Juan sa una ba kay muna grabe nang binuhatan. Nga karon nga lamay kay paminawon no. Kana si Juan sa una grabe kay hubog na oy. Uyugon ang bilyaran ana. Manggubot nagnaay mga grabe pila nakalamisa gibali ana. Kana si ngana pero karon lamiag ing anak madunggan. Kaysa may usa, ikala si kuan mo na sa una, hangtod ron? Kuan
Karon gyapon. Nga naghapon. Nabalot ni, spiritual blindness ni. So nagistoryahan na sila. Ang uban mo yung pareho sila. Ang uban mo yung adili tingali na mao. Pero siya mismo mingon siya kaugalingon, ako bitaw ni. Kaniya tubutan nagpakilimos ko. Karon makakita na ko magpakilimos gyapon ko. Kaniya to nga dili pa ko Kristiyano, palahubog ko. Karon nga Kristiyano nako, palahubog gyapon ko. Kaniya to nga di pa ko Kristiyano, libakira ko. Karon nga Kristiyano ko, libakira gyapon ni samot. Dunay kausaban. No? Kaniya to bisag unsa na lang aso. Wadyo hinungdan ning taod-taod na tong mas karon. No? May paiklarong mo ingon na sila, okay. Tanan nga mga trambutso diyan na nag-aso, nagbaligay mga sigarilyo, mga tanang suyop-suyop dia. Mao na nay dili na ibaligya. Na mo sigpalit og masks. Ang mask gyapon tanggalon ang mask kay mo. Tanggalon ang mask kay mo suyop og kabaro kag unsa kadanghag ning tawo, mo prank ka na lang yung kog sulte. Bisan si Paul, mingon kay si Paul, mga buang-buang, no? Kuyaw ning apostol ngalag buang-buang. No? Grabe kadanghag ning tawo. Kasigig ampo sa Ginoo, Lord, tagaay kog maayong panglawas, pero mo sigarilyo, mo inom, kusog mo habhab og tambok. Dili matulog og sayo, magsigig dulag Mobile Legend. Siging gatutok anang cellphone mo. Naigo jud ko ani na ko asawa ni Minaw. Unya magsigi og unya magampo sa Ginoo, tagay kog maayong panglawas kaayo. Ikaw may pagtuon og dukol sa imong kaugalingon ba? Magampo sa Ginoo, Lord, butangi kog kalinaw Ginoo, pero sig panghilabot sa uban. Ingana kadanghag ang mga tawo rong panahon na. Labi na tang mga Kristohanon, tama. Kaya nasayot tas kamatuoran, pero gitaptapan na hinuon tas atong mga kaugalingong garbo ug prinsipyo, ang atong mga garbo, ang atong mga prinsipyo, hiwi nga mga pagkinabuhi, mga batasan, mga maot, nga mga kinaiya nato, maoy nakabuta nato. Munang ang tawo sa gawas magtanaw sa tuwa, muingon silang mas lala man na sila diha. Mas grabe na sila. Grabe kayabag, no? Na? O gitara pa ka, ikaw ang gitarang dili maangay, bisag usa og angay. Kay magampo sa Ginoo, Lord, tagahay kog mo normal lang akong dugo, Ginoo, pero kada adlaw humba ning tulo ning mga mantika diri sa arong dili masumuhan dayon, masumuran man sa mga dahil bitsuon nagtulon. Nya magampos Ginoo, Lord, normal nga dugo, please. Lord, ayaw in taon kasugot, madaot akong kidney, pero sigka og junk foods, wala inom-inog tubig. Nya magampo, di madaot ang kidney. Lord, tagay kog healthy nga atay, pero way adlaw nga dili, kulapo boys na ka. Ha? Kada adlaw tanduay. Naranas meaning tanduay, tanawa ang yawa nga nagdangoy-ngoy og ayaw og lingi. Dili day mao. Sorry na gud. Layo kayos tinuod. Nya magampo mayong panglawas. Kamanday ka ana? Lord, ayuhan ni akong tingog. Sige nga sakit. Naadyo yung mga ingana nakayabag. Ingana nakayabag ang tao, mga kapatid. No? Nya magampo pag yun nga, Lord, ang ako mga madunggan Ginoo, makapalipay na ako niya. Sig paminaw, chismis. Grabe na nga pagkabuta, mga igsoon. So,
Sa verse 10, nangutana sila. Nangutana sila kaniya, nganong makakita ka naman? So, sa verse 7, mitubag siya, ang tao nga ginganlag Jesus. Perfect kayo yung tubag. So, kung doon ay mangutana ni mo, unsa kayo mong tubag? Kato manggong capsule nga kuan? Na, uban maingon nga, di pa na dato, patay na na. No? Klaro kayo ang Ginoo yung tubag. Kaning tawhana wa ni siya kakinahanglag kwarta, pero nagpuyo siya dito, nagpakilimos. Saan man niya ng kwarta? Wag siya kabalog, 20 ba na, or 100 or 50? Kay buta siya. In other words, ang nabulahan, ang nagdala niya dito. Yung buta, wa na kinahanglag kwarta, ang gikinahanglan na pagkaon. Pero nga nagpakilimos man siya dito sa lapi. Dili na nato ma-realize karon. Nga kung naapat as espiritu anong pagkabuta, sige tagukod og kwarta, pero sa pagkatinuod lang, wata na kinahanglan ka na. Napadyo'y uban nga, maningkamot tagtigom kay, huy, dakuan naman na imong tigom. Lagi, kay magdaot daay ko. Wow! Maayog yung kang mutigom. Mabot tag 100,000, tag 300,000 na tinigom kay magdaot lagi daw. Kagabi ga Jessica Soho, dili to gabi lang, kanus ato, tong Jessica Soho bitaw nga. 11 years silang mag-uyab. Nya puro sila dato, puro sila kartahan. Nya 700,000 ang ilahang money nga gigasto para sa preparation sa kasal. Nakapalit na silang mga sapatos, mga rings and everything preparado na. Apil ang venue na abayra na schedule. Unya gi-online sale tanan. Ngano man to? Kay uyab sila 10 years sa ika-11 years, dito pananaybawaan nga ang iyahang pangasawunon, ang iyang pamanhonon, na ay lain. Nya naandam na tanan. Andam na dito tanan mo tong gi-online sale. Ang 45,000 nga gown, kasi nakakita. 45,000 nga gown, fixed price 23,000, 25. Gikat niya. Nya katong singsing mo gyapon katunga nya nangahalin gyud. Na? Hala, gukod aning kwarta pero sa pagkatinuod lang way hinungdan pag-abot sa unahan. Kabalo ka og ang Ginoo ra jud mga igsuon mo kanunayon natong ginauna na. Humana siya nagpromise nga ang tanan ako'y bahala nimo dugang raan. Ang tanan. Wala po na pasabot, lingkod lang og pag-ampo. War kay buhaton. Lingkod lang ta. Lord. Puti na lang imong kilay. Ang gipasabot nga si Lord ang atong priority. Sure kayo sa siyang tubag. Pag ingon diha nganong makakita ka nakakaroon, ingon siya, ang tawong ginganlag Jesus. Grabe, no? Muning sa ato ang kinabuhi mga igsuon og nunay mga pangutana, wow, nakahuman lagi kag eskwela. Ning kamot ba ako? Ingana na mga espirituhanong buta, pero katong mga espirituhanon nga makakita na, muingon na pagsulti nga, grasya sa Ginoo. Glory to God, siya gyud naghimo nga ingani ko. Wala ipa si Garbo. Uy, nabaskog naman lagi ka. Gracias, Ginoo. Katulaging kuan, epektive to, epektive. Hala, ang Ginoo, amen ba? Bisan pag kung saan mga tambala, diha, di na panalangin, Ginoo, wag mo na epekto ni mo. No? Sa pagkatinuod lang, ang mga tambal mo tabang nagpatay ni mo, di ka hibaw, ana. Sa Korea, tag-unsi katambal ang ilang imnon. Nayabo pa dito datos McDonald. 11. Ang uban 7. Ang uban 11. Depende sa unsay naan mo. Kay inignaa kay diferensya sa atay. Muinom ka atong para sa atay, kinahanglan po kang muinom para sa baga, para sa kasing-kasing, para sa imong dugo, para sa imong kidney. Kay panggubon man to sa tambal nga imong inom para aning ug asa imong balatian, imong giimna na nga tambal. Ayuhon niya na nga balatian, pero ang ubang weak sa imong lawas nga mga organ nimo dauton. Munang perting daghanag imnon.
Muinom kag para sa imong high blood. Ala, madaot mang kidney. So, muinom po ka og para sa kidney. So, duha na. Unya, ang imong giinom para sa kidney, makadaot man po sa imong kasing-kasing, makapalpitit man. Muinom na po kag para sa imong kasing-kasing. Ang giinom para sa imong kasing-kasing, kay makadaot po sa imong dugo. Mahaluan, mag-inom na po kag para. Daghana, oy. Basta pagkatinuod lang, ang Ginoo radyo'y tubag nato aning tanan mga igsoon. Gani na ana ang tambal sa wala pa niabot ning atong mga problema, mga sakit, mga balatian o mga circumstances kinabuhi. Na nang tambal ang pulong sa Ginoo. Nga to lang ning gisunod, wala. So, niadto dayon sa ospital, Dok. Sige, galabad ang akong ulo, Dok. Sige, unsa pa imong gibate? Okay. Inig-uli nimo, palitan ni nga tambal, imnan ni 3 times a day. Unya, ayaw nagkaon ani, ayaw nag-ani. Ang atong gibuhat, mas lala. Kay, wow, na nako'y tambal. Pwede na kumukaaw na ani, kay nanay tambal pangontra. Dobling daot na nimo. So makita nato din ni karon nga ang iyahang tubag si Jesus. Ingon siya pagsulti diha, si Jesus naghimog lapok, unya gihidhid niya kini sa akong mata, o gingnan ako niya, lakaw ngadto sa siluam, o panghilamos, busa miadto ako, og nanghilamos, unya nakakita ako. Ingana lang ka simple. Ingana lang ka simple. Ang gisulti sa Ginoo, iyarang gibuhat. Do you think natay problema makaingana-ingani ta karon kung ang gisulti sa Ginoo atong gibuhat? Uningon si Lord ayaw panghilabot sa uban. Do you think ipabarangay ka di ka manghilabot sa uban? Sa pagkatinuod lang kita naghimo aning atong mga kadaot, unyag moabot ra ba ning atong kadaot ang Ginoo may atong basolon, tama? Anong gingan mo ko nimo Lord kaayo gyud si Lord pamangdokol maduklan gyud ani ron. So, simple ra kayo. Unya padayonon nato. Ang busa miadto ko og naayo ko sa verse 12. Sila nangutanahain naman siya, wala ako masayod mitubag siya. Nindota po niyang tubag nga wala ako masayod. No? Kining mga taong nangita ni Jesus, kasagaran, gusto ra og milagro mo nang mangita niya. Yung mga tao siging gasunod-sunod ang mga taong na ay mga gawgahom. May ilang rason nga nangita sila. Muna, wa ko na sayod, oy. Nga naman, posible po ning nangutan, naghain man siya, kay gusto silang muato, kay doon na po sila masakiton, or sila ba mismo nagmasakiton. Munang gusto nilang pangitaon, o asa niyang Ginoo. Hain man siya, muna iyang tubag, wa ko na sayod. Nga kung sabto na to ni pag-ayo mga igsoon, ikaw ug ako wala gyud tay kasayuran unsay mga pagpamuhat sa Ginoo. Pero one thing atong nasayran, siya mo'y nagbuhat sa diha nga mosunod ta. Na diha pa. So, tungod kay na himo mo siyang nakakita, gitaral din siya sa mga relihiyosong tawo o giimbestigahan. Verse 13, ilang gidala ngadto sa mga Parisiyo ang taong kaniadto buta. Adlang ipapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa Parisiyo ang tawo kung giun sa pagkakita niya, unya mingon siya kanila. Gibutangan niya lapok ang akong mata ug unya nanghilamos ako ug karon makakita na ako. Gibutangan lapok. Di pod bugat ng lapok no inipunit nimo. In verse 16, pipila sa mga Parisiyo, mingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod, mahitungod sa adlaw ng igpapahulay. Tanawa ng mga Hudyo ni sila. Nga naman, ang paghimo ni Lord og milagro, ilang pagtuo nga trabaho. Kay naman sila istrikto kayong balaod, mahitungod aning adlaw ng igpapahulay. Nga gitudlo pod karon ni Ellen G. White og mo ni gidaladala sa SDA. Musulti ko anak because I am SDA before.
Istrikto jud kaining mahitungod sa adlaw igpapahulay. Gani og laing adlaw ka nagsimba, sultian ka nako impierno nakadaan. Mo ni amo ang una-una. Kay grabe kaining balaod bitaw. So ilang napasangilan si Ginoong Hesus tungod kay ilang nakita nga naglapas ni balaod. Nakaibaw ba ka nga gipasabot ni og ayo ni Paul? Basahon ni mo ayo ang Romans ug ang Galatians nga nakabuta jud ayos mga tawo kining balaod. Mao man gani nga mga Hudyo wala ni dawat ni Jesus Christ because of the law. Tungod sa balaod. Na? Tanawa ta karon. Dito sa Loon grabing dinakpanay dito bisan kunong nang high ra sa gawas wala nag face mask gid ako. Because 128 ang kaso sa ilang barangay. Unya gisulong nila ang simbahan dito, nya kay ni uwan man, di? Wala na social distancing. Social distancing tanang ulan nya gamay ra kining space. Perting daghanan ning nimba, di? Ngita nya nagkasuksukan. Mga bata nga wala nag face mask 500. Asa man tag 500 ron? Lisod kay dakpo ng 500. Multag 500. Muna og moanhe ta mag face mask gud puta kay og na ay moanhe dire. Ato na lang ipasimintos kalsada na atong 500 na unsa po mo. Unya, ang pananguban mingon usaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa milagro sama niini ug nabahin sila. Yun ba supak nas balaod kay mo na ang uban usaon man pagbuhat sa taong matarong anang mga kasasala di makahimo nga pagpabuka og buta. So nabahin sila. And in verse 17, busa nangutana pag-usab kaniya mga Pariseo, nag-ingon nga giayo ka. Nag-ingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta, kung tinuod kini usa may imong ikasulti mahitungod niini. Ang tao mitubag siya usa ka propeta sa verse 18. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo wala motuo nga siya buta kaniadto hangtod nga gipatawag nila ang ilang ginikanan, ang ginikanan sa tawo. O gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Sa verse 20, ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya, among anak, o tinuod usab nga nataw siyang buta. Apan wala kami masayod, nganong makakita na siya karon? O kinsa ang nag-ayo kaniya? Libog no. Unya niya, pangutan na lang siya, kay butan naman siya, ug makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon, ng hinaw ning ginikanan. Usa man pagkahibalo sa ginikanan nga dili man gyud sila naka-encounter sa Ginoo. Kay balo ka bisan pagkinsay mo suway og sangyaw og mapasalaag nimo. Kung ikaw mismo naka-encounter sa Ginoo dili gyud ka mapasalaag. Ug ikaw ra pud mismo maoy nasayod sa imong pagpakiglakaw sa Ginoo. Because wala na kadaga depende ni padre ni pastor ni tanawa. Mahadlok patang, uy, ug mamatay mo, di mo misahan. Di mo ilubong. Karon, nasulay na. Kay og ilubong na iagi simbahan, unya kay gi-quarantine man ang pare. Kay ag pianista na positive man, unya kauban sila pangaon. Di nidong sa pikas. Unya kay di man pud available dito. Ditso na lang tanis minteryo. Lubong man lagi gihapon. Mao ni kinahanglan nato na subayon. Balik na ta. Ngayon sa verse 22, gisulti kini sa iyang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadaguan sa mga Hudiyo ug nagkauyon nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Mao na ni. Ihadlok tangtangon sa dayong, dili na ilubong, di na misahan. Munang di mangangkon. Aso day karon ka church? Wala ragot. Huy, unsa day relihiyon nimo? Di man ko na relihiyon. Aso day karon ka simba? Dito San Vicente. Okay, San Vicente go. Di kay ngon sila kapilyan eh. Wa sila kabalong San Vicente, address. Kay naay mga benepisyo, mga tangtang. Muna yung mga gikadlukas ginikanan.
Naingon ng verse 23, kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan ingong butan naman siya. Siya lang ang pangutana. Sa verse 24 unya gitawag nila pag-usab ang maong tawo nga nahimugsong buta. Ug ilang giingnan, isulti kanamo ang matuod. Atubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tawo nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Kinsay ilang ginganlag makasasala? Si Jesus. Sa verse 25, ang tao may tubag, wala ko masayod kung makasasala ba siya o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniato apan karon nakakita nako. Kamo ba dito mas gawas, hoy kana inyong pastor sa una niwang man nag-addict tanawon. Tubagaw ako nasayod niwang man nag-addict man dili. Importanteng na bag-o ko karon tungod pulong sa Ginoo. Nanara sigig. Huh? Kana inyong kuan. Kana si kuan dili ba kuan man na. Kana si kuan. Wa ko na sayod og unsa na sila basta kay importante karon na enjoy nako ang akong kinabuhi nangalagad ko sa Ginoo. Nanara. Kasayon di kay mangita pag usahom nako ni paglusot ha. Aron dili ni siya ma-offend. Usahom nako ni siya pagsulti aron dili ni siya manglain nako. Na. So muni ang tubag wa ko na sayod unsa siya. Matarong ba siya, makasasala siya, propeta siya, or dili. Basta kaya nga ako nasayran, buta ko sa una, karon makakita na ko. Makaya ni mong ipanugilon, nagunsa ka sa una? Mong bitang lami kayong itistimony nga, i-open yun mo ako sa una, mao ni akong gibuhat, isulti yun tanan. Nya, grasya sa Ginoo nga karon. Kitagaan ko kagawa sa Ginoo. Inga na ba? Nakita kay mga sambingay, mga musulti. Gabi ka niya ito, pakasala. Dagkan kay kong sala. Grasya sa Ginoo karon na bago na ko. Praise God, plakpakan Diyos, glory to God, lingkod. Uy, panugilon ba gaon sa kasauna kay arong ang pariho ni mo binuhatan makahigmata pod? Ingon siya, kaniadto buta ko karon makakita na. Tama? Unya sa verse 26 nangutana. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo nga makakita ka naman? Grabe balik-balik na no. So, sa verse 27 siya mitubag gisultian ko na kamo apan wala man kamo motuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? O giinsulto siya sa Pariseo, ikaw ang tinun-an niadtong tawhana apan kami mga tinun-an ni Moses. Nasayod kami nga ang Diyos musulti kang Moses, apan bahin niya ng tawhana, wala gani kami masayod kung tagaan sa siya. Sa verse 30, ang tao mitubag, kahibulungan, kamo wala masayod kung tagadiin siya, apan giayon niya ako, og ang akong pagkabuta. Tanawa, sa pagkatinuod lang, ang mga Pariseo, kining mga relihiyoso kaayo nga naadri karon mga Pariseo, mga bakakon. O mga pakaron ingnon. Di ba giingnan, kami mga tinun aming Moses, kanang tawhana, wami kabalog tagadisa na siya. Niingon ritso ang buta, marag insulto ni sa ilaha. Kay posible kay na oy. Wa mo na sayod niya nga, giayo manggani ko niya. Di ba tanang taong nagbuhat og mga ingon ani na ilhan og ayo ninyo? Gi-expose aning butang kining mga Pariseo, mga bakakon. Mga pakaron ingnon. After this, ingon diha, sa verse 31, nasayod kita, padayon niya nga sulti. Nasayod kita nga ang Diyos, dili maminaw sa mga makasasala, apan paminawon niya kadtong nagtahod kaniya, og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Mauna ni, grabe na ning insulto nga nadawat sa mga Pariseo ani. Kaya kung imo ning sabton pag-ayo, murag kulang pa, klaruhon na lang sa buta, nga moingon ang buta. Ang Diyos naminaw niya, kay masinugtanon siya sa Diyos, og kamo! Murag ingana ba, yung gisulti? Kamo, di maminaw ang Diyos ninyo. So, insulto kayo ni nila. Sa verse 32, sukad masukad, wala pagayod. Igdungog nga may nakaayo sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya mahimo. Sila mitubag, natawo ka og nagtubo diha sa sala og karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo og gihinginlan nila siya gikan sa sinagoga.
Paghinginlan gani kag palayason kag tangtangon na kas benepisyo butang-butangan og daoton na ka, it means perfect ang encounter nimo sa Ginoo. Tinuod na nga sumusunod ka og nakaila sa Ginoo. Ginginlan siya. Gipalayas, gitaktak. Gitiwalag. Sukad karon, wa na kay labot dire. Mamatay ka, di na kailubong. Wa na dayong-dayong ka, wa na ka. Di na ka wisik-wisikan na to. Wala na tanan. Cancel na katanan. Pawa dire. Pero bless kayo siya. Nakakita siya sa kamatuuran, nabuka ang iyang salabutan, naabli ang iyang. Pero kining mga relihiyosong tao, nabutaan hinuog samot. Munang kanang self-righteous ka, makapabuta na sa nimo. Kanang garbo nato, pagtanaw nato sa itong kagalingon nga mas matarong patakay sa uban, nakapabuta na nimo. Og nako. Muna hinungdan ani. Now listen to this. Pag abot na sa 35, padung 41, maunig atong gibasa. Nganingon si Lord, mianhi ako aron ang mga buta makakita, o ang mga nakakita mga buta. Kisa yang gipasabot. Ang mga taong nidawat kaniya mapaubsanon sila ang mga butanga nakadawat sa maong espirituhanong panglantaw sa kinabuhi. Apan ang nagsalikway sa Ginoo mao ang mga nakakita physically, abri ang mga mata, pero buta spiritually ug sila mabuta pagayod. Muna ningon si Lord, kung ang buta mag-agak sa laing buta, tagak sila sa kanal. Luoy kay ning buta ha, ngano man eh. Tungod kay ang iyang madungog nga mga pagtudlo kay naa man sa templo kanunay magpakilimos. Ang iyang pong madungog nga mga pagtudlo dito sa templo, pagtudlo pod sa mga buta, so ang buta naggiya sa buta, sila hulog tanan. But grasya ni Lord, gi-explain og ayon niya. Sa verse 35 nagkita na gyud sila kinsay nag-ayon niya. And sultian ka na ko, one day makita niya takisay nagluwas na to. Amen? Siya, si Jesus Christ, ka nagluwas ka na to atong ikita ko niya in the future. Verse 35, nagkita sila usab. Kaya nga itong Ginoo, mga igsoon, dili siya parehag taong mapasigarbuon. Gani, human og ayo, wala na siya pakita, nilakaw na siya. Kung ikaw siguro to, tara, kuyog na ko, magsagit ka, nga, giayo ka na ko ha. Nga na, no? Tanawa. Si Jesus nakabalita nga ang tao nga iyang giayo, gihinginlan nila gikan sa sinagoga. Kisay nakabalita? Tanawa. Pagka ikaw hinginlan, isalikway, daog-daogon, butang-butangan, ayaw kabala ka, dunay usa nga maoy magpakabana dayon nimo. Siya mao dayoy imong siya ang imong manglalaban, siya ang kakampi nimo. Munang dibali na ang tanang tao masungot nimo tungod sa imong pagpangalagad sa Dios, basta kay kahibaw kang ang Dios dapig nimo. Kaysa nang pilion nimong lipayon nimo ang tao, pero ang Dios sungot na nimo. Diha na. Si Jesus nakabalita nga ang tao nga giayo ginginlan gikan sa sinagoga. Unya nakit-an niya ang maong tao gingnang mituo ka ba sa anak sa tao. Imagine ha? Doy, mituo ba ka sa anak sa tao? Tanaw siya, wa siya kabalong mauni, kay buta pa man siya sa time nga giayo siya. Sa diyang naayo na siya, wa man siya kabalo. O kinsa to? Kay nilakaw naman diha, wa na diha. In verse 36, sir, so wa siya kabalo, kining iyang giatubang, iyang nakitaan, mauday ni nag-ayon niya. Sometimes, ang Diyos mo'y naghimog kaparaanan, mga pamaagi, nga makahinggawas dagikan sa mga gapos na to. Pero lahi ang atong gi-acknowledge, lahi ang atong gipasidunggan. Ingon ang verse 36, sir, tug-ani ako, kung kinsa siya aron mo tuwa ko kaniya, ang tao mitubag. Sa Jesus mingon, nakakita na ikaw kaniya, og siya ang nakigsulti kanimo karon. Kisay nakigsulti nimo karon? Kisay nakigsulti nimo karon? Dili si pastor. Si Jesus ang iyang pulong, igor akong gigamit diri. Uluoy pod kayo. Kabantay kang musulti kas pulong sa Ginoo, ikaw may kasungutan.
Ikaw, awayan ninyo ang Ginoo ba? Ang Ginoo mo'y awayon ninyo. Ang Ginoo mo'y awayon nato. Dili nang nagwali kay gisugura na. Ingon siya, siya nga nakigsulti kanimo karon mao ang Misayas. Sa verse 38, mituo ako Ginoo ang tao miingon og miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Sa King James ani, sa English nga translation King James ingon dia, and he knelt down and he worshiped him. Nga na. Gisimba niya. Sa verse 39, si Jesus miingon, mianhi ako ni ining kalibutana aron paghukom. Kay unsay hukom? Aron ang mga buta makakita og kadtong makakita mga buta. Pagsulti ni Lord ani, nakadungog ang mga Parisiyo. Gani gisulti niya ni kay naa ang mga Parisiyo na minaw. Sabta na to? Oh. Si Jesus mitubag, kung buta pa kamo, sa verse 40, pipila sa mga Parisiyo nga dito, uban kaniya nakadungog. Sa iyang gisulti, nga gisulti niya kini, sa pagsulti niya ni ini, og sila nangutana kaniya, buta ba di ay usab kami? Si Lord nitubag, kung buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Palauman. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, sa ato pa sad-an kamo. Listen. Kining mga Parisiyo, pag ingon nila mga buta ba di ay usab kami, ang ilang gipasabot nga, nagkinabuhi ba di ay usab kami sa kangitngit? Muna'y klarong gipasabot nila. Wala naman ni naghisgot og literal nga pagkabuta, but nagkinabuhi ba usab di ay kami sa kangitngit? Nagpakasala ba di ay kami? So it means mga self-righteous na sila. And they claim nga nakakita sila sa kahayag. Nakakitnaan nila ang kaluwasan. Ang ilang pagkamatarong mo'y makaluwas kanila. Ang ilang pagsunod sa balaod mo'y kahayag nga makaluwas nila. Munang giingon ni Lord, kamo nga nag-ingon nga mga nakakita sa laan. O kamo ang mga tinuod nga buta. Mo ni giingon diri. So, ingon si Lord, kung buta pa kamo, wala unta kamo isala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, sa ato pasadaan kamo. Now, kinsa iyang gisultian ani mga Parisiyo? Amen ba? Ang mga Parisiyo, ang ilang panglantaw sa mga nituon ni Jesus o nisunod ni Jesus, maoy nabutaan. Balik ko na ko. Ang kining mga relihiyosong tao, ang ilang panglantaw nato, nga moingon na silang, nadani, nalimbungan, nahisalaag, wala katugkad, namuryo-muryo, naliso, natayog, nalinog. Muna ilang isulti. Mga Parisiyo. Ang ilang panglantaw sa tuwa kita mo'y nangitngita na pasalaag, nalimbungan. Pero sabto na to pag-ayon natural naman na nga isulti sa mga nahingtungdan ni anang maong mga pulong. Sila nga na-isulti nga buta, sila maoy buta. Sabto na to? Makita man ni munig ayo. Ngano maning buta nga naaman sa tubangan sa simbahan na sa gate nagpakilimos. Di ba din pwede dalon diri sa sulod sa church, ilisa na to ni, pakano na to ni, ugatagan na to kung sa gikinahanglan ani. Pero kay mga reliyosong tao, grabing pagkabuta, mauning ipasagdan nila ni. And si Lord nga nagpakabana kay siya ang nakakita, maghimo pud sa tao nga makakita sa uban. Siya nga nakakita sa tinuod nga panginahanglanon, maghimo pud ni ining tawhana nga makakita pud sa uban nga panginahanglanon. Kining maong mga Parisiyo, usa sa mga sakop sa ilang pundok, ginganlan og Saul. Sa English, Saul. Parisiyo. Sa Acts chapter 9, naglakaw ni siya padung sa Damascus, kuyog ang kabalyers. Samtang nagpanaw sila, ilang dakpon ang ilang giingon nga mga buta, mga nasalaag, mga nalimbungan, mga sitawag ana, mga nakabig, mga gigukod kay
Pandakpon pang priso ng uban kani gipang patay na sama kang Esteban. Acts chapter 9. Pero pag abot na sa tunga-tunga silang panaw padung Damasco, nakita ni Paul ang grabing suwaw nga kahayag. Unya nadungog niya ang tingog sa ulo, nganong gilutos mo man ako. Ingon siya, kinsa ka man, ingon siya, ako si Jesucristo. Natumba siya og nabuta. Tama? Igo kayo sa gisulti nga ang makakita mabuta o ang mga buta makakita. Kini si Paul kinahanglang makakita siya sa unsay kamatuoran mo nang kay nabutaan man siya sa iyang pagka self-righteous, so mabuta una siya. Una niya ma-realize nga ang ako di ang panglantaw sa kong kaugalingon nga matarong nako dili di ay ni mao. So gikuha una ni Lord ang iyang panglantaw 3 days. Ningon ang Biblia sa Acts chapter 9 nga daw ang mata ni Paul may mga lisgis sa isda. Sa pagkatinuod lang mas maklaro nimo og ayo sa dihang wa na kay panglantaw. Muna ako nasabtan diha. Mas maklaro nimo og ayo ang pananawon nga ihatag sa Ginoo nimo sa panahon nga wa na kay panglantaw. That is why when we pray, we close our eyes. Lord, tagai ko klaro kayong panglantaw sa unahan. Kaniadto buta patas kamatuoran, magampo ta atong kalimutaw ga suroy-suroy. Amanamo nakasalangit pagdaygon mga anan, mabot ka namo imong gasuroy-suroy ning mata nangita og kape. Nangita og biscuits. Nangita og naluto na butong binignit. Tinuod bitaw na. Unya og sa manang na matay dato na. Nako na kay mga abroad ng mga anak atong tarungon. Sayot ang magsugod tarungon nato. Sa manang ko andiha luoy biya po na, kay kuan mo na. Ama o, luoy tawon. Tala, kay mag-unsa, mapuna o. Grabe. But this time, kanabang makaingon kang Lord, salamat yung kaayo nga, imo yung kong gitangtanggikan anang pagkabuta. Unya imong gihimo nga makakita kung ayaw sa kamatuoran, Ginoo. So we close our eyes para makita nato ang klaro kayong pananawon. Because, sultian ka nako, ngano si Paul kinahanglang mabuta physically. Kay ang iyang nakita physically, maoy naghimo kaniyang buta spiritually. Osmo nako, kinahanglan si Paul nga mabuta una parang makita niya ayo ang pananawon niya sa unsay umaabot. Because ang iyang nakita sa iyang literal physical nga mata maoy hinungdan nga nabuta siya. Karon tinuod ni og ato ning i-confirm pinaagis atong henerasyon karon. Unsay rason nganong nabutaan tas kamatuoran sa Dios kay ang naghimo natong buta ang makita sa atong mga mata karon. Di na ka mobasa dire kay tuwa ka cellphone gatan-aw. Ang mga butang nga imo nakita nakabuta na sa imuha. Ang kwarta, ang social media, ang tawo, ang tanan nakabuta sa imuha. That is why tuyuon ni Lord pareha kagabi nga kuwaon niya ang imong vision, ang imong panglantaw. Unya, diha pa nimo ma-realize nga, oh no, sige kog dungaw sa cellphone, sige kog tan-aw TV, sige kog tan-aw mga, unsa niyang mga daghanang nalingaw ni akong mata karon nga nawala na ni, unsaon naman ako pagbasa ani ron, unsaon naman ni. Andiha pa nimo nakita nga klaro kaayo ang pananawon sa Ginoo para asa di ay nang imong panglantaw karon. Himuon ka ni Lord nga buta physically, aron maklaro nimo, makita nimo ang panlantaw sa kinabuhi spiritually.
So si Paul nabuta siya, giingnan si Ananias, Ananias adto si Paul. Ilihan siya, iampuin siya aron siya makakita. O sa diyang giampuan na niya si Ananias. Ay si Ananias maadto giampuan niya si Paul, nangatagak gikan sa iyang mga mata daw lisgis sa mga isda. Og nakakita na siya. In other words, gisirad-an ni Lord ang mata ni Paul, gitrabaho ang iyang mata sa iyang pagtuo, sa iyang kasing-kasing, sa iyang kinabuhi, sa iyang pagpangalagad. Unya sa diyang nakakita na siya spiritually, usa pag-iablihan ang iyang mata, ug nagamit na niya ang iyang mata, nga lahi na ang iyang panglantaw sa kinabuhi, that is why niingon siya. Katong gitan-aw nako kaniadto, ug nakita nako, gihuptan nako nga bililhon kayo, karon basura na ang tanan. Kani ato atong panglantaw na mga balaan kayo na karon mga stop toys. Tinuod dili. Imagine ko nog embargohon kay wa ka nakahumagbayad. Asa mo tong imong Ginoo diha? Asa man ato katong baye laki. Eh katong baye, katong laki. Duha man to gamay dako. Atong dako god tong ulahin nimong gikuha. 2 games to kausar ka ni hatag. Gi-embargo. Kung moingon tang Diyos na igahoms kang ngit-ngit na. That is why ang atong tawag ana stop toys. Kay wa na igahom, gipildi na sa dugo ni Kristo. Amen. Imagine na embargihon no imong Ginoo kay wa ka kahum magbayad. Na? Ngayon si Janji mama hipusan na ni nato. Mandiyara ko na. Mampuna naghilabot. Joke ra ba si Tinuod de? Sunggo. Na? Kamo na pa may gipanghipos. Na pa may gipanghipos. Ang gahiya man guning mosunod ni akong minahal sa kinabuhi. Anong di man sila mokuyog og simba? Na basig na pa may gipanghipos. Inyo na nang gisulod sa ako, yung itaguan pa ito inyong lalong lamisa. Basig na apa. Remember nga ang Psalms 115 nag-ingon, ang nagyukbo kanila, mahisama kanilang di makalihok o di makalakaw. Di makakita o di makadungog, di makasulti. Nya gatiner pa mo ana. Tanawag, isulay nyo nag-surrender, di ba? Sunod na tanan. Palit na po mo bangko. Una, manginobra na kay mag-social distancing naman. Gitunga na po ng service. So, nakakita na siya. Sa laktod nga pagkasulti si Paul, gihimo ni Lord nga mabuta physically, aron nga makakita siya spiritually. That is why useless ni Lord nga ayuhon kaniya physically, pero spiritual nimo masakiton, dauton, nagapo sa sala, paralisado sa sala. Munang kanunayon og trabaho ni Lord. That is why dili na magmatter kumusta ning atong panglawas karon, si Lord ay bahala kanus ani niya ayuhon. Ang pinakaimportante na ayo ta spiritually. Ang espirituhanong pagkabakol, pagkaamang, pagkabungol, pagkabuta, karon ayuhon sa Ginoo, bahala na ng atong panglawas. All these things shall be added. Sa diyang nakakita na si Paul, ingon siya basura ning tanan. And I tell you, may bawaan nimo nga kining tawhana dunay espirituhanong pagkabuta. Tungod kay iyang mata kanunay lang nagtan-aw sa kalibutan ng mga butang o kabalaka. Mabalaka dayon. Di apay lain. Ang tawag aning makakita ka mga igsoon, kining naa, makatanaw ka, ang tawag ana, vision. Nya akong gipaminaw ni sa gitudlo ni Miles, naingon siya pagsulti. Pero kung magsigi kag tanaw sa mga nanglabay na hitabo, ang tawag ana, revision. And na-discover nako nga kining tan-aw nato ning atong mga maot nga mga nanghitabo kaniadto ug atong kanunayong pamalandong usa sabni sa makabuta nato. Nga di ta makakita unsay nindot nga naa sa unahan, di ta maka-move forward unsay nindot sa unahan kay ga-revision ta, gatan-aw ta, gabalik ta, ga-meditate ta sa unsay nang labay sa atong kinabuhi. And he said that future is not next year, it's not 5 years from now, it's not 10 years from now. Ang future is 5 minutes gikan karon. Mao na nay future. So adto ka mo tan-aw sa unsay mo abot, kay magsigi kag tan-aw atong nanglabay na mabutaan usab ka. Kabantay kag taong siging galingi, wa ka kitag unsay naa sa unahan.
Ang tawag na revision. So gusto ni Lord nga ma-move forward ta ani. Sa pag-move forward nato, ang atong dalon nga testimony giunsa ta sa Ginoo. Ayaw tong unsay gitrabaho si Yawa nimo kaniadto. Kay ang gitrabaho si Yawa sa imong kinabuhi kaniadto, maghatag nimo kaluya, kauga, mag-guilty ka tungod atong mga salaa. Ayaw na tong sigyag tan-awa unsay gibuhat sa Ginoo nimo karon. Ang mga tao mayon na kaniadto wala kay hinungdan sige ra kag pakilimos, wala ka buta ka, hubo ka, bulingon kayo ka. And then mamina po ka bitaw no, guday ko, luoy ako. But ang gusto ni Lord, ang imong tan-awon no sa gibuhat ni Kristo imong kinabuhi. Sumubalik na ka. Mingo nakakaniadto, grabe bulihon ko sa elementary pa ko. Badlungon kay ko nga anak, grabe na tanang bisyo. Unya ng katutanan. Imo na tong ibalik. And then mag-guilty na ka, nabugatan na ka, kaya ang nabuhat nimo mga sayop, magbuta man to nimo og balik kung imo tong lingion kanunay. So gusto ni Lord nga move forward ka. Unsa pay lain, kining revision makabuta nimo, kining mas lala pa nimong makabuta, kanang masayod kas kamatuoran. Pero dili di mo buhaton. Kana may grabe nga pagkabuta. Because dili na aksidenteng pagkabuta kung dili gituyo. No? Inig-uli ni mo ron, kuha kag bananakyo stick. Or kamot, kanang pang kamotikyo ba? Barbecue stick, sorry na good. O niya, inig-uli ni mo ron, kuha ka dito niya, tugsukon ni mo, ang duha ni mo kamata. Daga na kag-hospital niya, di nakakita. Ana ang picture sa tawong nasayod sa kamatuoran pero dili niya ikinabuhi. Iyang gituyo, iyang kaugalingon nga butaan. Mo si Lord gusto niya nga ikaw ug ako karon kaning kagabion mahigmata ni. Because nagpasidaan si Lord nimo. Nga nag-ingon siya ang makakita mabuta ug ang mga buta makakita. Pwede nga ikaw karon nakakita pero one day backslider ka og nabutaan na bukas mga butang sa kalibutan og sila nga imong giampo og taman-taman nakakita og maunay nagpangalagad sa Dios og nibalik ang Ginoo. Nibalik ang Ginoong gadupa sila nga nagdaig sa Dios nga nagtulo ang luha. I have decided. Samtang ikaw gapaypay dito sa barbecue sa gawas. Gagunit og tuba nga gabula. Maunay pinakadakong butang. Pinakadakong desisyon. Pinakadakong sayop. O pinakasayop nga desisyon nga imong himuon. Kanang masayod kas kamatuoran o niya, dili nimo buhaton. Sama lang nang nikuha kag barbecue stick o niya, gitugsok nimo imong kaugalingong mata. This evening, magpahinomdom si Lord nato. Mamauli ta. Pero ibutang nimo sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing ang tanang makita aning mataha. Mauni ang makapabuta nako og dili ko makakita unsay plano ni Lord sa ako. That is why every day i-close nimo ang imong mata. O ablihan nimo ang imong mata sa pagtuo ug tawgon nimo ang Dios diha sa mga pag-ampo. Let's close our eyes. Let's bow our head in prayer. Heavenly Father, thank you kayo Ginoo sa mga pulong among nadunggan karon. Salamat Ginoo nga dunay rason ang tanan nga nag-abot sa among mga kinabuhi. Abangi kami Lord nga padayon namong madala ang testimony ni ining kinabuhi. Nga sa makausapan, nabutaan kami sa mga butang aning kalibutan. Nabutaan kami sa pagtulunan nga munugna sa tao. Nabutaan kami sa tanan nga mga panghuna-huna o Diyos. Sa mga tuo-tuo, sa mga prinsipyo, nabutaan kami sa among garbo. Nabutaan kami sa kakulangon, sa mga panginahanglanon, Ginoo, sa tanan nga among gikinahanglan. Nga nagtuo kami nga mo ni mga gikinahanglang mabuhi, may mo ni mga butanga, mga matuod, pero sa pagkatinuod lang. Kining mga butanga mo ay naghatag na mo og grabing pagkabuta. Yes,
Sa panahon sa adlaw, dili kami madagma. Pero sa espirituhano namong pagpakiglakaw, buta kami o kanunay kaming nangapukan o nangadagma, Ginoo. Jesus, ang imong glory, ang imong kahayag o Diyos mo ay maghimo nga ang mga buta makakita. Apan sa mga taong wala nagdawat sa imong kahayag, kining maong kahayag mo ay maghimo kanila nga mga buta, Ginoo. We pray, Father God, nga kami, o Dios, kanunay nimong himuon, nga abli ang among mga mata, abli ang among igdulungog, abli ang among mga salabutan ng among mga kasing-kasing. Makita namo unsay imong nakita, o Dios. Ablihi ang among mga mata, Amahan. Ablihi kami, o Diyos, makakita kami, klaro kayo, na dili nami makbalaka, dili nami mahadlok, maoy ilhanan nga naya kami sa mga butang sa kalibutan ng tanaw. Salamat, Lord. Sa dihang miingon ka sa imong mga pulong, fix your eyes unto Jesus. Dili ning mata namo, Ginoo, nga makasasala, mata nga nagtanaw sa mga butang nga makapabuta. Kundili ang among pagtuo, Ginoo, maoy gihisgutan nimo nga fix your eyes. Salamat kayo, O Diyos. I-bless ang kada usa, Ginoo, nga naabot diining mga mensahea. I-bless ang kada usa, Ginoo, nga nagapaminaw niini ug nagdawat niini, O Dios. And Father God, every day sa among kinabuhi, sa among pagmata, among pagampo nga dili kami maunhan sa kaaway nga iya kaming mabutaan, kundili sa kada adlaw higmata kami espiritually pinaagi sa imong mga pulong, O Dios. Salamat sa imong mga pagtudlo, Ginoo. Salamat sa imong mga mensahe nga among nadawat karon. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Imo lamang ang pagsimba ug ang mga pagpasalamat, Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Let's all stand. Atong daygon ng Diyos. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Igsoon paminaw before tamang mamauli. Ayaw sugot nga sama ka sa buta, dungis kayo sa sala.
O kay tungod kay dungis ka, makaluluoy kang tan-awon, mao'y hinungdan. Nga dunay mohatag nimo. Og imo usab na nga gi-accept tungod kay naasab kay mahimo or maangkon ni ana. But sultian tikaw, gusto ni Lord na maangkon nimo ang tinuod. Ang mga kamatuoran, ang kagawasan o ang kahayag sa kinabuhi. Ayaw i-enjoy na mahimo kang anak sa hari pero nagpakilimos ka gawas sa dapit sa hari. This time anak ka tag-iya sa tanan. Claim ang imong pagkaanak sa Dios, pinaagi sa pag-claim na ikaw ug ako makakita na. Let's pray all together. Thank you Lord, spiritually makakita ako Ginoo. Salamat Lord ng imong paglantaw na asab nako. Ang imong pagbati na asab nako. Ang imuha o Diyos nga kabubuton na asa akong naasa among mga kinabuhi Ginoo. Salamat Lord. Nga walay magkinabuhi namo o Diyos nga naa sa gawas sa imong palasyo, naa sa gawas sa imong kabubuton, naa sa gawas sa imuha nga mga kasuguan Ginoo. Nga walay magkinabuhi kanamo nga dungis sa sala. Hugaw makaluluoy o kanunay nagpakilimos sa imong grasya o kaluoy sa matag adlaw. But Father God, we claim the victory O Lord. Ang kadaugan ng panalangin o Diyos, ang imong gumang, imong grasya nga nagkaya na magapuyo, makita, dayag sa among mga kinabuhi. Thank you Lord. Salamat kayo Ginoo nga ang imong singsing, imong ipasuot diri ka na. Ang helmet sa kaluwasan, the breastplate of righteousness O Lord. Ang bakos sa kamatuoran ng imong mga pulong o Diyos, kamong espada sa Espiritu. Ang pagtuo nga mao ang panalipod ug ang sapatos nga bisag kinsay among ikatubang among sultian nga ikaw o Jesus mao'y naghimo nga ingani kami karon. Among isugilo ng imong ibuhat sa among mga kinabuhi Ginoo. Thank you kaayo o Dios sa imong pagpahinggawas kanamo gikan sa kangit-ngit. Thank you Lord nga imong ipakita Ginoo ang grabing kausaban diri sa amoa. Susama sa butang ang gihisgutan sa mga taong nakakita kaniya kaniadto o sa present nga napag-o na siyang nakakita na siya, mauusap kami. Doon na sila ikasulti kung unsa kami kaniadto, pero mas lapaw ang ilang ikasulti kung unsa ka kamaayo sa diyang nakita nila gibag-o minimo o Diyos. So we surrender our lives unto you, our mind, our soul, our body and spirit. All belongs to you, Lord Jesus. Walay amua ani Ginoo. We pray that no weapons of the enemy shall prosper. Ang among mga kaparyentihan, ang among mga anak o Diyos, nangalagad kanimo, wala pa nangalagad kanimong mga kauban na mo sa kinabuhi. Thank you that they are free. Tunay supernatural nga gahom nga nagtapon sa ilaha, nga dili sila o Diyos mahawa sa COVID-19. Bisan sa mga limbong Ginoo nga moingong i-positive na lamang. We pray, Father God, nga dili na mo prosper sa imong mga anak in the mighty name of Jesus Christ. Oh, if the Son set us free, then we will be free indeed in the mighty name of Jesus. Gawas nun kami nga magsimba, magtaing, magpasalamat. Gawas nun kaming mubasa sa imong mga pulong. Gawas nun kaming magpadayon sa among mga lakang para sa mga kamatuuran nga imong gihatag kanamo. O gawas nun kaming makakita Ginoo sa langit ng Pinoy-anan. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Father God, I pray walay mga anak ni mo Ginoo na magpabiling ginapos. Pinagi sa imong panabang kaming tanan, may mga utang mabayaran namo tanan Ginoo. Kaming mga nagapos diha sa kalisod, makahinggawas kami og dunay pag-uswag kay himuon minimong dalangpanan. Mga broken family Ginoo, mga emotional guba kami Ginoo, but thank you Lord nga imong i-fix ang among kinabuhi kay gamiton minimo para sa imong kaymayaan. And tonight Father God, we honor your name, we give glory to your name. Dawata kining maong pagsimba, pagdaing mamauli kami, balo na imong grasya,
gugma, kalinaw, o tinuod nga kalipay, o Dios. Magpadayon kami samtang may kusog gininhawa sa pag-alagad. Pinaagi sa imong grasya, mabuhi kami. Gibalik namon nimo ang tanan, dawata o among langitnon nga Amahan, pinaagi sa pangalan lamang ni Ginoong Hesukristo, among hari, mangluluwas o among kahayag. Amen and amen and amen.